Kaniadto kini nga lugar gitawag nga Sitio Kalangawan. Resulta kini sa mga sobrang karne sa mga hayop nga gipanglabay sa mga lumulupyo dinhi. Tuig 1979, isab kini sa ngalan nga San Isidro. Tungod sa kadaghang nag-away nga mohantong sa Pinatyanay, gituuhan og gilauman sa lumulupyo nga kung usbon ang ngalan sa barangay nato sa ngalan sa usa ka santos, mahunong na ang kagubot. Ug tuod man sa pagkakaron, malinaw na ang barangay nga adunay 843 ka lumulupyo ug 251 ka mga balay. Mao kini ang eskwelahan nga gitukod tuig 1946. Una, primary school pa kini. Apan sa tuig 1994, kumpito na kini multi-grade school. Ug tan-awon ta ang karaang butang sa San Isidro. Iskupita, Kaban, Banga, Dimanong makinapantahi, ug galingan nga hinimo sa bato. Muna siya ang galingan sa bato. Galingan para sa mais. Ang unang buhato, nilunod ang mais. Unya, handa mo ng sahod sa ilaw. Pagka humantuyo ko na siya, hantod mo pino. Balik ko na po siya kuha, hantod mo pino na yun siya. Nya, pwede na siya lungago. Galingan sa bato sa San Isidro. Ug karon mo ato na usab kita sa balay ni Bernin Silvano. Siyang naging usara mong himuayag sundang, guna, ug kutsilyo diri sa San Isidro. Ugarin pod kita sa manghimuay ug lamian nga bibingka. Wa anay lain kundi si Ate Jenny Silvano. Mao kini ang agianan padung sa Kabayuan Cold Spring. Anindot kini himuong campsite tungod sa priskong hangin ug mingaw ang palibot. Tubod Santa Pitio Naga. Kini ang ilang gamiton para imnon, diri sila magkabo, diri sab sila mandaba. Kay kini nga tubod, dugay kini mahubas. Kini ang ilang gisaligan nila bina sa panahon sa tinghuaw. Gusto ninyo mabugnawan ang ulo tungod sa kadaghan sa problema, diri na ug mutampisaw sa Naga Spring o Linaw.